Na dito, sir. Wala ako nakakuha. Wala ako naka-order. Deliver, sir. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali kita ay mamasdan, ligaya ay tila bang walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal. Ma'am, nami deliver, ma'am. Order ni mo. Saan na? Grocery man ni, ma'am. Ha? Mga grocery ikuha lang sa online. Mga bugas, mga dilata ni, ma'am. Pa-display daw diri. Isa ni tindahan, ma'am. Mga imong i-order dito sa kuan, Pinil. Mo ring ipa-deliver diri kay display. Sir? Wala mi ko sa sender, sir, kay iharap ang pangalan, sir. Order ka na, order na. Bilma Malud. Nakabutan na dito, sir. Wala ako nakakuha. Wala ako naka-order. Wala sender, sir, kay siya mismo nagkuan. Deliver na. Deliver, sir. Wala order, ma'am. Bayaran na pa. Wala pala, sir, kay COD doon, sir. Ha? COD. Dapat ka sige. Amutan ni ma'am kay siya man pangalan nakabuta. Dapat kung maghatag na deliver na bayad kay pa-deliver ko. Oh, there is. Nag-adto dito, sir. Nga, Ha? kahuman. Siya yung nag-adto dito. Niya, ipa-deliver lang niya diri. Yawa niya bayre. Wala, sir. Wala, kay diri na lang Dire daw ang bayad. Ang charge lang mampod. Ang kuan item, ibayaran na. Pero ang delivery charge, wala. Yun naman ang delivery charge. 800, ma'am. 800 rin, may ikaw mo. Tingala, maputaan. Ikaw man, i-adto dito, ma'am. Wala ko, I promise. Nakabutang. Nakalista naman niya. Delivery na po may kamera. Nakabutan to, ma'am. Bilmas. Ba ano to? Malod. Malud. Kurasi? Ikaw man kaya, ma'am. Oh, diri. Dili ko, wala ko yung I promise. Pero ikaw si Ma'am Vilma. Oo. O, imuha man nakalista dito pangalan. Ya, karon ang delivery. Surprise. Ma-surprise jud ka nga ka nang nagpa-deliver. O basig kami ma-surprise ani. Kaya Nga wala di- ka nag-order. Dili ni mo i-claim. Wala na. Wala Bayaran, lagi. pero ang charge lang. Charge lang, ma'am, wala. Mabayad ka sa charge. Ay, charge ng Eh, bayaran. gihapon. Ang items, bayaran ng items. Bayad na, sir. Okay, kinsa ka na. Deliver naman. Tingala, mapunta. Saman, paunin mo ni ma'am? I-claim ni mo, ma'am? Ni mo ni? Okay na. 800 naman. Sige, ma'am. Pwede ikaw magkuhan? Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso kong ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo ay gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Surprise! Happy birthday! Nakantahan sa nato happy birthday. Kanta mga bata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
lang, candle. Happy birthday! Sila yung message, ma'am. Wala kay bayro ng charge. Okay na ni tanan. Basahan ako ha. Anak sila, ma'am. Happy birthday, ma. Sorry, dili may makauli diha. Kay tungod aning pandemic. Kaya sa ingon ani na pamaagi, makabawi lang mi sa imuha. Dili man minimo kanunay makita o makauban, hinumdumi ma nga love ka namo. Salamat sa tanang sakripisyo o pag-atiman nimo para sa amuang mga managsuon. Usahay na amay mga pagsinabtanay sa tuang pamilya tungod pod sa imuhang kinaiya. Sabton gihapon ka namo, pero ayaw pod palabi ma. Salamat o salamat sa tanan. Unta, napalipay ka namo sa imuhang birthday. Birthday wish ni mo, ma. So, kisa may muna mga tagog Si wishes. sir na lang kay siya nag-iisang laki. So, sa may birthday wish ni mo sa celebrant. Wish na ko nga tagat sa kanang lawas ba siyang pamilya o kagalaan nga nasa pang blessing maabot na tagat sa tas bagang kinaboy ba siyang pamilya katilingban kada lang. Actually, si nanay, sa may birthday wish ni mo sa celebrant ko. Pasalamat to nga nag-abot rin. Ngayon na. Katula? Si ma. Unta hatagan pagtaas nga kinabuhi. Buyog pa na mo, maabot ni 100 years. Abot na bastog sa lawas kanunay. Daghang grasya nga maabot. Happy birthday. Happy. Birthday wish ni mo sa imong mother. Sila kanunay nga mas kuan ang iyang usog kuan. Hilang. So, ikaw mo sa may message mo sa imong anak na nagpa-surprise imong mga anak. Salamat sa akong mga anak ha. Wala ko kabalo bago ako. Salamat sa lahat. Ugsag. Yan ka lang. Okay, happy birthday. Okay.